simrang hilin eh. Yung tanan di ay madung hapon bitaw, madung hapon na ako naglahugay ko lang yung lana para sa ang budbud. Kay wadam ha, na din nagorder na duha ka kuan, duha ka klaseng suman, budbud ug tinamis. So kay na birthday ugma ani. Anang hugazundaan ag kuan ni kanang para budbud. So ang suman rong adlaw arong hapuna tulo ka klase. Suman tinamis pilit budbud ug napukoy dinubagan naka-ready na para sang saka tindira. Lagi ni kayod parang makamamiso. What is kay bawa na mo. Ning kamot ko parang makamamiso ko. Yan na. Sa tuloy ko gahapon nakapangahoy ko kay nang umabot ng order muna ni gusto ko makatulong ko kahoy kay ngay order dali ra. Ano ni na para sa suman nga tinamis gana na ni para sa kuan suman na ang kuan suman gana na banat durong gabi na nagputos. Wala man yun eh, kasi nagputos. Matapatay gani ha, dahil ko nakubuhatan na 100 ko na. Dugay ko na kumakahuman. Ang dugay nga dali ramang ko. Ang naman naman nilabo lahugay. Galing magputos. Mara sa rin, ang size. Hindi, humangan eh. Kaya rin ho. Wala na ka ako. Pinakas sa kakilong pilit. Kumanon tulo ka bukubi. Maalis ka. Kuan budbud kuan biko suman og dinumagan mo niyang poston karon sugod na ko putos kay tulo ra ba ni ka klase bang yunag budbud budbud ang yuna kay kuan demi ugma mga adlawon demi og lakaw. Wait ko rilas rami.
ang agkuan ni budbud. Malig budbud. Sinamis na pa yung poston. Alam mo, tumatak ang agkuan. Kanang budbud. Ay napatas tinamis. Birthday ni Malo. Ito naman. Birthday ni Faith Pintak. Ugma. One order siya. Money ang order. Is og tinarat para sa idang birthday. 50 plus o kabaw pilay plus. Pangamagan ng suman niya order kay mga adlaw pag bigla ka ugma. Nits ko yung kabang ko las program eh. Wala na preparan na daan. Preparar na daan sa isang birthday. Kas na konsuman. Agkuan ka. A few moments later. Madung buntag, o madung adlaw. Sa tanan, og daghang salamat Lord, daghang salamat sa grasya. Matag adlaw. Karon di ay adang wibis. Sado ko nagpreparar kay manglakaw mi amo at promise tagdaran, mahit sarap ko. Kay nako ihatod, mapit pos ato ko Cortis. Sabot mga alas 5, alas 4 kape na, ako magtikaw-tikaw sa pamilya house sa atong sampiton siya isa og kuan. Kaya karing mga order nga suman ari na ali mamaalit na ibilin. Nakapreparar na. Kani mo ni suman tinamis, kani mo ni halo-halo, dinumugan og kuan bawo na mo ni Florami. Bawo na mo lagi. Ready for ipamaligsa, ipanoy sa tindira. May babo nagparangan nila sa nanay na. Hindi parahatag nila. A few moments later. Morning, Ming! Giling ay. Ayo, morning, Ming. Halagi rin. Ming! Ming! Isaan kasi mga mo, Ming? Mata na sa dalton floor? Oh, baon. Uy, hala, naglingkod na. Morning! Hala, naglingkod na niya eh. Putra ba ka ang bayan na? Hala, naglingkod lagi. Morning, be. Lingkod, resort po di ko mo lingkod. Lingkod na si Za. Kaya kung di pa. Morning, be. Matali sa ito dalton ay. Hala. Kay. Oh, palis. Nagkaan na ni? Pili, na budbud, na tik-tik, na dinuwagan. Susuhan din ang mata. Nasing ko na. Dito dala man dito ka madal.
Gulawin. Narap ko sakay. Sa bandagan. Di, saging. Sa ba ito bag. Dito. Dito. Si Zara ni mo. Reserve ito po. Hala. Ba? Asa may karga to lang. Ha? Asa may karga to mo kan. Iton. Hala. Kay luwas ng manang. Nanay. Lula. Nanay. Dalo yung suman? Bora ba kayo nag-ayos-ayos ha? Ito, gross na lagi ipabugnaw. Ha? Ay, gusto nila. Hala ka, dude. Nag-ayos mo itong sakdanan. Hala ka, dude. Iton. Namahaw na ka, be? Ha? Namahaw na ka? Ako na namahaw? Oh, nani ka sa ilong na. Asa mga mahaw? Tapos kuhan, tagbilaran? Ala, tagbilaran ka ba? Ay, sosyal. Hala, gadid ko no. Ato katagbilaran? Hala, gadid di ay. Hala, dito tabian na? Ha? Tagbilaran ka mamahaw? Ha? Tagbilaran lang si mamahaw. Ha? Atos manginasal ka? Tugas buwan. Shouting. Be. Nagdod. Asa ka mamahaw, be. Hala ka payas ay daghana ay. Busy yung yaya. Ano ang picture? Busy. Kasi hindi po ko. Okay picture. Sakyan na silang sakyanan. First time. Bitaw! Time First time ito nagkauban nila undoy sa unan sa kamihan o Cortez katungkot si Mario. Nagka mismo mga bata. Diba doy? Diba? Wala, Dukon? hindi ko boarding house. Ha? Hindi ko boarding house yung video. Oo. Begogi ko ano. Unang video. Diba first time pa nang sakay daling itong kabado? Sa unang sakay ta nag... Ikaw? Oo. First time mo ron? Dani? Karan? Ha? Di ay. Taman. Kita man itong sakdanan mo itong Mario. Niguban ko. Sa kagpuas mga bata. Sa kaya mong ka lungsod. Aw lungsod raman. Kanang matos lang. Suba pero karon. Patagbilaran. Ina, first time sa kay Glado. First time lagi sakay pa dong tagbilaran. Kao na kayo sakay Miss Ondoy katamang sakdanang kuan. Kurkong ha. Dalton, gibijas nanay. Hamag mo nanay be. La, nabijas nanay. Hindi ka. Bijas nanay. La, luhag kuno kadto na nanipay. Lahi ang baji. Laki sige ata. Ha? Sige sige duwa. Ja, ang lakis kasi kususo, di ba? Bakit ba dyan? Aw. Tud dyan yung mong suso na ngip si babaw. Hindi mga dyan bibiron. La, sa... Bubudyon. Magdan. A few moments later. Ang palis di ay, kaya na ko, abot na ni ko Daris Cortez. Salamat kong Plorami og ni Undoy, Plorami og ni Undoy, kaya nakaabot ko ganyan daari. Huwag ko makakastog mamiso. Kaya nalay ko importanteng dojo. Sa tengah siguro sa nakapoy, nakatagpilaw manday ko. Nang video call siya isa, niyag mahuli na ko numi. Uliin ko, kung laman ko ay sa jo kay napakoy tanawon na aris. Bye ni Herlin. Pasalamat ko nindong tanan. Labi na sa mga silent viewers. Na pero may sige lantaw sa ahang video nga way laktaw pagtanaw sa ahang
kuan ang video bisan man tuod og mingaban ko hinungdan. Pasalamat gam ko yung tanan labi na sa mga silent viewers lagi. Di naman tag sa ano kinsa mo. Pasalamat ko yung tanan kay ba ko na mga bagong silent viewers na haran ng ay is out sunod adlaw. Kay gikapoy ko naglain naghang paminaw basagad siguro gabi nga kuan kanang naay sang panghimo ba gabi nga daghan tong klase suman ang gihimo. Biskay ba sa kunana dug ka nang katagpilaw palis, nakatagpilaw jud ko. O kaandam sa pag-chat niya isa, nga Corellia na kuno sila, naman reply nga. Agad naman ko, tao na nalaman mo. Salamat ninyo, Undoy o Plurami. Nagabot ko Daris, Cortes nga, kagastog mamiso. Salamat ko dako inyong tanan, amping tanan, labi na tos ang tiglantaw nga wailak ang amping kanunay kasama mo dapit sa kalibutan. God bless magaban kanunay kanato ang Ginoo natang tanan. Kita naman ta sunod. Salamat. Babuh.